Bages. Hmm. Seasonan. Mangal daw tayo. Ay, dati gayam dito yung seasonan. Well, Nasapat ang kasi mangpot ita bagis. Medyo pinaspasa maya. medyo, Bages, mabisina ko ni. Ano yaway mo to ni Antipartas. Ala. Bakal daw tayo abaw. 30 minutes lang. Brad, yung nga tanga oras na sumangkot tayo. Papanami tayo na yan. Talo siya. Oh. Alas 3 to siguro. Thank you. Bakasyon ka? When, Brad? Kaya pamilya mo rodan. Dadadya Japan ha? Oh. Katwa misuda jaya. When ha? Suda dyan. Alam mga roda. Tagto ko dyan ako. Ag istoryata basit. Ore ka, dapat mo tiyempo tayo. When nga Brad? Kaya kasano kabayag mo dyan Japanan? 32 years ko. Ayun. Nabayag ka mo nga roda na. No kasta, citizen kan. Saan pa eh? Tada problema ti papeles ko. Ngayon ni misis ko, kahit dua nga anak ko, kahit citizen dan. Ayun. Siguro, nayan na kay Japan na kay ubing mo. When, Brad? Kinalaing na nga roda nga aghapon ah. When? Uray ni bakit ko, kahit nasursuro namin ten. Isuna kanjay balasan ko, kahit agtrabaho da, iti immigration, kahit agserbida na interpreter. Oh. No kasta, kaya mo saun. No da, agsampot nga Pilipino, nga saan daw na yung makasaw ti Ingles, isudan, ag-interpret. Kasi kadi, Mushi-mushi, ano ni? When, Brad, kem saan aladay da? mushi-mushi, ano ni? Nangagkunsa dahi nga ekspresyon na na. Anya man ang tikay na nga saun. Kwa, Brad, numangi rugi ka iti istorya, Hmm. kahit medyo san mo matarusan nga irugi, kasjay ti ko na nagiti hapon. Kay batugan na, kada tayo iti, Oh. Wen aya? Kita am kada na adal ko kingkan. Ala, pakituloy mo man basing aron yung istoryam. kasta tayo kunak, nudaduma, nagijay mismo Japanese immigration officer, kahit saan analayng English. Isoan ni Mrs. kan anak ko ti agserbi at translator. Ay ka naglaing dan. English to Japanese. Japanese to English. Dakkel nga rin ti sildo da. When, Brad, napintas ti sweldo da. Amom, Brad. Nabayag matang nga kayat ko ti pumasya rin dyan Japan. Nukas pagarigan laang at dagasgasat ko. Mabaling akong takag ka. When, Brad, Hindi tinaga mo. Jimmy Shimamoto. O Jimmy. Japanese pwede apelyido mo na. When, nasukata, barbaring dardaras ti makapag-citizen. Bunmot ah. Daytay man, cellphone number mo nga rod, Jimmy. When, ito ti number ko. 0908 588 2121. I-miss call ka nga rod, ah. Okay. Oh. So, Deran? Right. Okay, naalam mo. Thank you nga rod, ito yung number mo. Right, Brad. Apay, dagi anak mo. Nakaumay daw mo dito yan. When, Brad, ngayon di da maanusan ng runa ti traffic. Saan nga nakakaskas daw no kasta. Tati pag-amok ija Japan, nakaor-ornos. Ti traffic on time, dagiti tren. When, Brad,
The J train on the dot asumong pet station. Una ya? When numala daw ti more than 1 minute, ket ag sao J driver, iti loudspeaker, ket ag padispensar. Ay apo, nagmayatan. Ano kas pagarigan nasapsapat isang pot na. Kasta ka di pa nga nga agpadispensar? I win, Brad. Nagpaiso. Pero ang angaw no masapsapa iti 20 seconds J train, kastamit nga agpa-dispenser J driver. Ay anyan. Biliwa mo ka iti hapon. Kastala obsessed iti punctuality. When, Brad, at danagan na data, gan bati. Ganbate. Nyakain na sawan. No ipataros tayo ti Ilocano, kayat na sa awen, nga aramiden ti amin ang kabailan. Be on time. Be on time. Nagsaya at tayo nga kababalinan. The average apa nakataktak ti train, iti may sa katawen, kahit nakurpuro iti may sa amin ito. Ay anyan. Eh, sampayan mo ganjay driver, iti train na. Kahit ikumprontar na nga muna jay luna, dirilo iti base. Kaya mo nga sawan, Brad. Synchronize, nagiti relo, nagiti amin nga driver, iti main station. Kasta ka di? Well, gusto na ita, Brad. Nakapapal. Kanon tumo nga tanga ba? Dadon tayo, kasta nga kalidad ti biyag. Amo pa ngay, Brad. Naguray ka. Pagtartar sa marod no, agaw awit ka. Kaya da kundok jay tagig, Kasi no kadakil na. 3 bedrooms, kan 2 bathroom lang. Ay ka. Dakil aray ta, Brad. Nangino siguro ti panangalam. 4.5 million. Ay, talaga. Ba't? Si Kamit, Brad, anyamit tinagan mo nga. Oh, sorry. Charles Domaico. Ti namutibiyang. Ang damit asawa mo, Adda, adda may isang anak mi, ang babae. balasang ka di pa. Hanen. Adda mo asawa ng Jimmy. Ay, adda ka di pa kakapsat mo nga nabatbati di Santa Lucia. Ang dapay, Brad. Ure ni inang ko, ket ang dapay. Isot ka po na nga agawid ta paspasimpak jay balay mi. Ay, naglaingan. Mano nagasto mo? 500,000 pesos lang. Nawadwad mo tin Siguro dandan ni malpasan. Ado pa yung trabaho At ado ko matikastos ko. Ngayon, siyak pa yan ti agkarpentero, ken agwelding. Ay, wala yan. Tika mo sa uwan, kat kabailan na kita nga trabaho. Iso ti dati nga trabaho kay Japan. Iso ajay parayawat ken para masalaingen itang dana. Talaga mga nalaing ka nga ron. Kunang mga dating welder ka dyan Japan. Anya nga ti trabaho itan. Mechanic supervisor iti Toyota. Naglaingan. Kapkaba lang marong kasimpahan na kiti Corolla. Ay kawin nadaras laing ta sana kasidi. At dakit puro computer ti usarinin. Ay kasta. Kita man lang. Ay, kasunog ka man nakapangka di Japan. Albas basak iti J Bagyo. Hmm. Iti adak iti second year. Kung ni parents ko sa anak mabaling nga pagbasahin sa agiddan kami met Jacobs at kun. Oh. So nga pagsertingan dakan ta Jaymat kapsa punti sumublat. Kasta ka di? Basta nga ron. Okay. Alaman, tuloy mo mga ron ta istorya? Naira namit nga adda iti job opening ti Japan. Mhm. Iso kat nag-apply ako na kat ka tinapo Diyos naawatan.
Kita ang mga tigas-gasat mo ya, Jimmy. Well, Brad, na-city ako. Malagip ko gaya. Awang ka di plano mo sa murati politika? Ay awan, Brad. Ganda ni Jack Rumorje balay. Ayaw na yun. Apay, sa mukha di ka tiyan makigamgamulo. Narigat, Brad. Isudalatan ah. Sa bagay, gusto tako nam. Nakapangkagaya mo jay Cervantesan, Jimmy. Saan pa'y? Api nga saan ka asidagmat ti Santa Lucia? Delikadon sa mati mapapan ka na kita nga lugar. Ay saan? Inagpaysuna ka naggapuak na ijay, tinapan nga lawas. Basta ka di. Wen, nagbutor si Kluak pa'y Apay, nasiyadat ka diti dalan eh. Nagpintasan. Asfaltado, aging gajay, buntok. Sa anong met bagay kakadwa? Ay, awanda. Di mo pa kadanagan. Buwan na ya. Kahit adan to tiyempo, Brad. Makapanak med dita. Wen, pasyaran mo ti probinsyang, Jimmy. Tadan to mo maistorya mo ragit anak mo. Awen, Brad. Ne, Jimmy, dandan ni malpasan ti 30 minutos tayo. Intanta, padasin tayo mo ti ag on time. Ganbatte, anong sa? Okay. Namit kanya ka, Brad. Jackman dito eh. Dati ka mo dito eh. Dati ako dito eh. Buwan mata. Ala ka nasayat nga panagam ang muta. Enjoy your vacation, Jimmy. Thank you. Maya mo't istorya nyo jay kaduang bagis. Bumbagis. Balik bayan ka no? Nagkapon na ka di. Japan, kuna naman. Ay ka, bastante nga ati balon na. Buwan, agawi di jay Santa Lucia. Pan nakitaan jay pasimsimpa nga balay da. Ay ka, naglaingan. Nay, adda kay amin na nabaw. Agtimot di awampay. Mayata latamat ti istilong bagis. Kawa na bagis. Kasanaor nga maman no sino ti awan no sa nga agtimot. Oo mo nagtimag ka po. Kaintay nga ro daon. Alaki bagis. Nyatay ta bagis. Alaman, anya ti Japanese ti kalapate. Ay, amok pa bagis. Apay, amok di hapon? Wala. Nya nga ron. Kukurokuku. Kukurukuku. Kawan. Kukurukuku. Paloma. Kukurukuku. Maya latama taya. Wen, saan nga agkupas bagay? Berka bagay. Anya ngay mati Japanese ni grandfather wino lelong. Nyangay. Roro. Talaga mo la. Diyan ngay kutse wino car. Kutseng, agore ka. Saan siguro nga Honda, wano Toyota. Saan bagay? Saan? No saan nga Honda, saan mga Toyota? Nya nga rod. Auto. Mayat. Siyak mamot. Alang araw, chika mamot. Anya nga ti pangawag mo jay gayem mo, matibalay na kat asitigla ti balay mo. Anyang araw? Hoy, karuba.
Jaymot ngay, saan mo nga gayom? Jay saan ko nga gayam? Anya nga eh? Hoy! Kagurgura! Talaga mo. Talagang hapon ka mga bagay. Adaman na matmati ka na kita nadadal ko nga hapon bagis. Tayo nga Japanese ti guwapo. Oishi. Saan bagis? Di nga asawan ti oishi kat naimas. Kasta ka na eh? Wen! Oo, apo. Kanya nga ti Japanese ti guwapo bagay. Hoy! Karupropak! Karurupam. Lalaki, mayata mo. Dapat kasunod na niya ba, guys? Kaya nga nalaad. Nga ti Japanese na. Japanese tilaad. Amo mo na ta. Makikita makanayon. Sirit bagay, jaka mo. Di mo amo ba, guys? Jaka mo. Aguray ka bagay. Sa mo nga ibaga nga karupurupam. Karupropak pa naman!